Mo ni mga igalay dako karon nga ilisgutanan. Gawas atong kato mga igalang pagdakop kang Pangulong Rodrigo Duterte. Ana isa pa na mga katropa sa gisgutan ni Dilima. Di ba klaro man to kayo sa una kita man ta may igala sa salida ato. Wala sila mapakita nga warrant of arrest. Okay lang kung ang warrant of arrest mga igala na address Pilipinas. Dili pag yun. No? Di ba pag traidor man tos ng kagalingon may galang legal process dito sa Pilipinas. Kabakakan man to. Di ba niingon siya, di siya makipag-cooperate. Nga nakasuod man lagi ito mga galang dito sa Pilipinas to. Awa man gipasod ka mga anal, kita may nidakop, nihato dito, kidnapping. Nyo, naigipakita nga warrant. Wala, nagprint pa. Di ba na pwede? Pwede ba gudain na? Di ba lalis ba na ang dako mga igala? Pwede ba gudain na? Nga, imo nang i-hold na nimo ang liberties tao? Wala man lang kay papel ipakita mga igala diha? Nga mapabasa nimo dito niya unda sa iya mga abogado mga igala? Bullseye! Bullseye! Binulok nga klase. So, inoon, unsa pa may i-expect na to mga igala kang Dilima, dapig yun siya. Aliman ka ana mga igalang, bahala ko no, bisan pag tinuod ko no nga adik. Basta wala lang na naka-apekto sa iyang trabaho isip presidente. Uy, sa akong bahin mga igala, di ko musugot. O tinuod man na ha, kung ugaling tinuod mga igala nga adik na. Mapito daghan sa mga kaigsuunan na to, may igala na wadaan sa pagsalig ana niya. Kaya nalandaan bugat kaya nang abutang. Oy, siguro, para ninyo, nananaada may gala sa legal nga profession o kanang gitawag niyo factual allegation, whatever it is, nga pandamay na. Para ninyo, wala gyapoy unod, nga ang igsuon mismo mo ay niingon, no? Bay, kining igsuon ba? Talagsa na ni Miguel Musturya. Pero, tinuod yun na. No? Blood is always thicker than water, mga igala. Magkainon siya man na. No? Mugawas o mugawas yung pagkamanagsuon diya. Pero kung ang iyang igsuon, si Senadora Amy Marcos, mga igala, mo na inibutyag sa publiko, do you think ang iyang tumong pagpangdaot ng gihapon, mga igala? No? I think, dili, bay. I think that is an ultimate concern. Dili lang ato sa igsuon kung dili apil sa atong nasod. No? Do you think mga katropa sayon-sayonon ra ingana ra kasayon ingana ra kalalim may gala nga daoton ni Amy Marcos ang igsuon sa publiko ug ing moingon may gala adik si BBM? Dili tingali bay. No, dili gyud. Naagi nay kapasikaran, naagi nay unod bay. No? Naagi nay kapasikaran. Moingon ka karon mga igala nga kana mago si Amy maguna kanang Makaduterte bisan pa, no? Kay mas ligon lagi mga igala ang kadugo kaysa amiga, kaila. Mugawas yun na. Pero kung igsuon na gani mismo mga igala mo iniingon. Dili pa ba kaangay mabalaka ni ana? Dili pa ba kamutuo gyapon ni ana? Mo na ginaingon atong balaod ngita man gyud ebidensya. Ala, sige. Di man mo kasakop pa na bisag unsa. Ingani na lang. Aron mahuman ang istorya. Ipa-hair follicle na. Kaya ganang hair follicle test, di man ginamawa. Para mahuman na, may galang istoryahan na. Ini po si Leila Dilima, di naman tamati nga may galang nga mulaban og adik. Matinga pa mong Leila Dilima mulaban og adik, may gala? Puyo ko nagbilibid. Matinga pa ka. Aron mahuman ang istorya may galang mapamatudan na to kay kung mapamatudan nga adik yun. Nagagamit yun gihapon mga higala. Bisag pangulo na nato, I think para nako rason na musugot pa di ay ta. Rason na mga higala. Nga kanaog na siya, bugat na kay nang rason nga naman dako ng pagluib. Ngadtos ginaingon natong public trust ni daog siya because of public trust. Bullseye! Bullseye! Gisaligan siya sa mga tao. And now,
Oh, kung ugaling tinuod na. Di na ta kinahanglang impeachment. Ayaw na ng proseso, dugay mahuman. Oh. People power na diretso na tubuhat. Dugay mamahuman ng impeachment, langan kayo, gasto pa na silang snack. Magpatahi pa na silang tuga mga igala, unyang ending, di gyapon na priso, ayaw na. Gasto ng gobyerno nila. Magsige na sila mga igalag tambong. Magsige nag-invite mga igalag mga guest diha. No? Gasto kayo nagkape ng mga tawanan na. May ilang Santon Gold na ilang kapihon. Dili na. Kung mapamatud-an mga igala nga, adik yun. I think people power revolution ay dahil kuan na buhaton. No? Musugot day ka. Nga ang mo drive sa imong nasod mga igala, nagtimon sa imong manubila sa imong nasod, adik? Ha? Di magani ka mo sugot, ka mo drive sa motor, may igala, hubog. Asa may mas bugat, hubog o adik? Ano be? May mas bugat niya na. Ang hubog may gala nga og makainom og sabaw may galang dunay kamunggay maulian ra. O kining kini mga igalang adik nga bisan pag mulurang mubaba ang tama. Mo follow up mga igala kay nagluya. Nga na ay dakong epekto nga to sa utok. Kadaot mga inang shabu samot na ng cocaine. Kadaot mga inang katsubong. Samot na ng cocaine. Oh. Suyop ng mga muriatic acid na mga tawhana mga igala. Good morning, Pads. Pa-shout out kung iyaan diha sa may Tagum City, Dimitria Alfitche o si Tomo Discartin. Gikan ni Pads Nelson Dumatol, may buntag ni mo da, Pads. Good morning! Oh. Alas 8:11 na may galantag na as buntag. Mas maayo nang mukasa na siya may gala sa kuan. Saan ni? Hair follicle kay para mahuman ang istorya. Unya, kung masaya na to may gala nga tinuod yun. Sa pami atong giulat. Magulat pa baabot pa mo anang impeachment process. Laay kayo na. Girespeto na to na isip kabayan sa tong konstitusyon pero kay bawa magkas proseso is OP diha. May gala dugay kayo na magpatahi pagtuga. Muboto pa, maghisgot pa, daghang pa kay presentation. Nang diretso rally. Bitong giralihan si Irap bitaw giralihan. Man nauna pa man sa impeachment. Diba? Si Irap po man siya ma-impeach gyud. Kay samtang siging kuan hawa naman siya sa Malacañang. So may nagkapahawa niya katong People's Power, it's a revolution. People Power 2. It's a dos. Siya naman lang ni sibat. Wala niya gipahuman. Lugay mamahuman gyud ng impeachment. Moyong kaghantod mahuman pa ng mag-impeachment karon sugdan mga igala. Ang pagdungog ana, kaya pa na mo kuan ba na mga isa ka tuig siguro mga 2027 hapit na mahuman ang term ni Bongbong. Kung nga na manggaling may gala, mas maayo pang mag-revolusyon. People's Power Revolution, itong revolusyon sa NPA. No? Mas maayo pang mag-alsa may gala mga tao. Di ba uyon day ka na ingon ni Dilima, mahalag adik, basta importante wa kuno maapekto yung trabaho. Uy, binuang ng istorya ha may gala. Pagka mga mayukmok ka mga trabahante City Hall, nagpositive, tanggal. Di ba? Pagka pulis may gala, nagpositive, tanggal. Pagka gamay lang may gala nga mga kining mga gagmay lang in town, may gala nga mga trabahante sa gobyerno, pag nagpositive sa ilang mga random drug test, tanggal. Driver sa bus mga gala nagpositive, tanggal. Unya presidente magpositive, di tanggalon? Binuang. Diba? Ang LTO na Uplan Harabas, LTFRB na sila Uplan Harabas. Pagka ang driver nagpositive, di pa dribo na. Diba? Sa mga trabahoan may gala na ay random drug test. Kapag ang trabahante sa City Hall, Capitol o sa mga opisina may gala sa gobyerno, pagka nagpositive na mga katropa, tanggal na. Ano man? Addictos man. Drug-free area o place ang trabahoan sa gobyerno.
Pagka nagpositive na itaon mga igala, mga JO di na nakabalik. Tanggal na na. Unya pananglitan magpositive ang presidente. Kaya ingo mas dili mga bisan pa kunog tinuod ang addiction, basta wala lang na nakaapekto sa iyang trabaho. Oh, pagka trabahante ang mga igalang gagmay sa City Hall o sa Tanggalon. Pero pag presidente, dili. Pinuha na istorya ha. Nga nung dili pa dribon ang driver nga nagpositive sa droga. Nga no, nai-influensya siyang una-una. Lisod. Oh, nga nung pag ang presidente magpositive, moingon ra mas dilima mga igala nga, kahit na totoo yan, kailangan pa rin makita ang koneksyon kung papaano siya nakaapekto sa kanyang trabaho. Waka kuyapi. Para patas, mga higala, di ba? Bisag asa ka trabahoan pag nag-random drug test, sayran ka may galang adikado positive ka diha, tanggal ba yagyog ka? O di mas maayo, pa-drug test na tanan. Apil presidente. Pero ang iya, hair follicle. O, bisa pag hair follicle ato way blima na kayo mantana. O, tanan. Lampurnasyon ka na may nas gobyerno, be? Kaya para tanggalon. Wala na nag-constitute o public trust kung adik. O kung magpositive sa droga, nga naman. Kaya nasayod pa mga tao nga adik ka, saligan ka kas mga tao, diha. Dili, oy. So kana pala may gala, by itself mga igsoon, dako na kayo na, nga betrayal of public trust. Bullseye. Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye. Mawito maglibog tani nila mga igala, kini sila dilima, asa magidi sila dapig. No? Apil man yata ni sila sa katong, naaba ni siya daw sa katong nagpahimo og museum atong mga adik. Oh, la Rizal Tiberos og nila katong pari gani. Si Flavi Villanueva, Father Flavi Villanueva. No, murag ka sila maning ubana. Maglibog bitaw ka ani nila bay. Naliman ka ana nga kon nga sobraan naman po na inyong pagkaligal-ligal kuno hay. Bisan pa kunog adik mga igsoon. Bisan pa kunog adik. Dili nimo pwede may gala makonsider nga betrayal of public trust kay wala kuno kinalan makita pa nimo ang connection nga nakaapekto siya sa trabaho niya sa decision making. Kada kong binuang na istoryaha. Trabahante sa City Hall, Capitol o basang ahensya sa gobyerno basta magpositive tanggalon. Unya presidente magpositive di tanggalon. Binuang. Mag-Santon plus goals ako, ma'am. High blood ko ani din luna ning kalakihan. Alas 8:17 na biglang tagda sa buntag. Balik taho man lamang nini, kadsot lang.